Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atwan kampo nagdasangan nga Ella. Ela! Kung saan chismis nga dunungod ako sa mga silingan nato ng Marites? Ha? Kusko sa kag lubot sa itong nga kadiro? Gakaon kag dukot, gasuwa ilang kag ginamos? Una, pagyan! Ma, nga naman, anong naka diri? Nako diri, kikwao na taka. Di ko gusto ilang gipaggraduar ka sa kolehiyo niya ang aning kinabuhi nimo. May kuyog ka ning uyamot, magpobre pa sa ilaga nga laki. O sa'y pagkali mo sa akong mga apo? Ha? Silig tukog, lanot? Ma. Ella? Ma. Dara, may pagkaabot ni Budoy. Mayang gabi ini mo, ma. Muamin ko. O sabi! Let's kang tawhay na ka. Ikaw ang hinungdan nga nung gapait ang kinabuhi sa kong anak. O sabi nakita niya ni mo? Sa gilumay ni mo kong anak? Maayo kinigbuhata, ma. Ate. Ma. Ay kung tawagan mana. Kung unsa may dakong kasilag nimo nga ni kanako o kung naman tay problema ka diadto, palihog ba? Irespeto ang kami una mo ni Ella. Respeto? Ha? Muna-muna na ako pa eskwela na akong anak nga makagraduar sa university o niya magminyo rag pobre. Kapag ako ni mong now, diyato ko din kay kuwaw na ko kung apog sa Ella. Ma. Ma, pwede ba mga gamay ng respeto? Nakastog ka rin sa mong panimalay. Kahilas ko di may mong tugkaran sa panimalay. Kulang lang isang kahangin matumpag na ninyo ang kubo-kubo. Ug babahaan mo diri, dali ra mong maanad. Bisan pobre mi, ma. Bisan ugwa ko kagraduar og kolehiyo. Apa naningkamot ko sa pagpanarbaho. Naningkamot ko nga di magsalig-sila yung tao. Ug naningkamot ko nga mapakaon na akong pamilya. Char! Ella, mapiliun ta karon day. Pili ka na mo! Yung umong uyamot nga bana o ang imuhang nindot nga panginabuhi o nindot nga pamuyo kauban ang imong ginikanan. Maayo kinigbuhatan ako, ma. Ayoko papili, ah. Ma! Malalaking nag-away mo kini ni Mama Papa ni Lola! Junior! Unsa man imong gibuhat sa mga Mama Papa Lola? Junior, labi na akong natulog ni mong akong apo. Nakamata ko kay Saba kay Malingog ko kayo mo! Yadungo kinakuntingong ni Mula! Junior, wala ni. Nalang may gisgutan si mong lola. So dito sa mong kwarto. Bisan pobre lang mi Lola, pinapinangga man mi ni Papa. Unya, wala man mi nagpangayo sa inyong tabang nga nung imo man yung nga naon si Papa. Junior, so dito. So das kwarto. Ma, sukad karon di na ko itugot nga magpadayon ka sa magtamay nga ning kanako. Pamilya na ko sa Ella o gano'n na mga anak. O isa pa, wa may nagpangayo ninyo. Kung ang ana imong pagtanaw, panglantaw sa mga panginabuhi, wa kami mabuhat ni anak. Baga kag naong kang tawhan na ka. Magbasol sa ila nga nikigminyo siya nimo. O mapait nga kinabuhi o ngit-ngit pa sa kitran ang mahitabog mahiguman niya. Tama na ka na. Pa! Husto na. Husto ng pagtamay ni mo sa mong pamilya, Rosana. Otro po ning imong amahan nga mananagat. Mura nagtiilog luy mura pag naog abat. Hilo marang ba mo. Pa, tama na pa. Ikaw ba'y hara ka? Mas baga kag naong ug mas baga pa nimong naong sa simento. Nga nakataak kay kasi mong panimalay mo kag sigig siya. Dato oroy mo pero matapobre kang dako.
Bata pobre gan me, kinagin mi kwarta. Bisa ilapano ko ning kwarta sa imo tiguwa nga ka. Tama na! Pwede ka na mulayas diri. Pahawa di sa mong panimalay. Kabaga po ni mong naong. Aniya. Ah! Ah! Masakitan ko ninyo. Og di pagkabuhawa ni sikaran ko ng naong ni mo. Magbasol mo. Ela, magbasol ka nga di pili mo ng tawada. Pahawa na diri! Hawa na dire, og layas. Di na ni mo matamay ang akong pamilya. Buyaks! Daribay! Mao din ning sige tamay-tamay ito kapobrihan nga pobre pata sa ilaga. Ani asong bagong ko na yung kalimot na. Niya! Ani atadyakan ko ni imuhang liog. Kung para sa uban, malas ko. Para nako, ako ang pinakaswerte nga babae sa kalibutan. Tungod kay nakabana ko o grabing mo pangga nako og sa among mga anak. Grabe ka responsable og dako og kahadlok sa Ginoo. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Ella nga taga Dumaguete City. Uban sa awit kayang gipangayo, awit nga nagalahan, hulog ng langit.